Napo kasimbahan sa Talisay City andam na alang sa mga misa de Gallo. Samtang 11 usab ka mga gym o covered court sa syudad ang uban pang mga dapit diin sa Lugon ang misa de Gallo. Ang report ni Femery Dumabok. Usa niini ang Santo Niño Parish sa Barangay Mohon, Dakbayan sa Talisay. Diin gibutangan na og mga marker nga maoy subayon sa mga musod nga manimbahay. May mga lingkuranan na sa gawas sa simbahan ug dugangan pa kini aron mas daghan ang makatambong sa misa de Gallo bisan kun mag-social distancing. Adunay 7 ka entrance ug 5 ka exit door sa simbahan. Gawas sa mga markings, adunay mga tarpaulin usab nga nagpahinumdum sa pagsunod sa mga health protocols ug mga numero nga matawagan kung may emerhensiya ilabi na sa COVID-19. Ato lang siyang gi-modify para sabi sa de Gallo, considering the bulk of people that would come to Mass. So, andam na putang daan, kay kaluoy sa Ginoo, mo na grasya siguro po nako nga mga tao nga naapod, mga parokyano nato, mga maingon nato nga very competent. Upat kami sa de Gallo ang saulugon sa parokya, duha sa gabi ug laing duha sa kadlawon. After the series of meetings together with the LGU, uban sa PNP, nga mo stricto gyud sila mahitungod sa edad kanag yung 15 below karong bisa de Gallo nya ang katong tastasong edad for as long as they are physically fit kana pwede nato na siya ma-accommodate. Matod ni Alvin Santillana, ang Pangulo sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, nga sa gihimong inspeksyon ilang nasuta nga andam na ang mga simbahan sa Dakbayan. Ang simbahan may mosiguro nga mapatuman ang health protocol sa sulod, samtang ang nagkalinlaing ahensya sa kagamhanan ang mopatuman niini, lakip na ang sa seguridad diha sa gawas nga bahin. Kita na mo gyud sa nila pagplano, and then each site is lain-lain siya o kana ba unique ang iyahabang situation ba, so nakita nato gyud sa pagplano sa mga parishioners o sa kanang parish priest. In every church and every sites namo naami duha ka medic ibilin, and then naaman tay upat ka ambulance ato na siyang strategically station. Uban ni Renante Quiñones, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.